matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pizza 16 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, duha ka individual nga gadula og illegal swertres nasikop. Duha ka transport vehicle, dental ambulance gi-turn over sa LGU ngadto sa BGMP ug Iligan City Police Office. 900 ka benepisaryo nakapalit og tag 20 pesos nga bugas. Sa kauluhan, tulo ka adlaw nga transport strike batok sa korupsyon ipahigayon sa Manibila. Gitangtang nga DPWH engineer sa anomalya sa flood control mipahawa na sa kustodiya sa Kamara. Basti Duterte nagpasaka og reklamong kidnapping batok sa top officials og police officers kalabot sa pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa gawa sa nasod, Korte Suprema sa Brazil, gihukman si kanhi Presidente Bolsonaro nga guilty sa pagpangulo og kudita. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka ancient Samaritan site na diskubrihan sa Kafar Qasim ang naasing balay gipanag-iyahan sa sumusunod ni Simon ang magician. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit karato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidakop si alias Gerald nga taga barangay dito Kalan, kini nagpataya og illegal nga swertres. Nadakpan usab si alias Kura, residente sa barangay Dalipuga nga nasapong gapadula og swertres. Ang duruha pulos nakuhaan og stab nga adunay number combination. Gidala sa police station to si Gerald samtang si Kura ang ana sa police station 3. Pareho sila nagatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9287 o Anti-Illegal Gambling Law. Gi-turn over sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang duha ka transport vehicle ngadto sa Bureau of Jail and Management Penology kon BGMP. Lakip nga gi-turn over ang usa ka dental ambulance ngadto sa Iligan City Police Office. Gipalit sa LGU ang mga sakyanan aron magamit sa operasyon pinagi sa ilang Regional Medical and Dental Unit. Nakapalit ang 900 ka mga benepisaryo sa Iligan og tag 20 pesos nga kilo sa bugas atol sa kadiwa ng Pangulo Deskwento Caravan nga gipahigayon niadto nga nakalabayng adlaw sa Tambo Market base sa datos sa City Agriculturist Office. Gihangyo ni Mayor Frederick Xiao ang Sangguniang Panlungsod nga maghimo og resolusyon nga maghangyo sa iyang opisina paghimo og Memorandum of Agreement tali sa Food Terminal Incorporated aron pag-release og dugang 20,000 ka kilo ka mga bugas nga mapalit sa mga Iliganon. Buot sa mayor nga mahatag kini sa dili pa ang adlaw sa Iligan.
O karon sa balita sa kauluhan, gianunsyo sa Transport Group sa Manibila ang pagpahigayon og tulo ka adlaw nga nationwide transport strike sugod Miyerkules ug mga adlaw Setyembre 17 hangtod sa Biyernes Setyembre 19 isip protesta batok sa sumalapay halapad nga kahiwian kalabot sa flood control project. Sa pahayag sa grupo, gihatagan og katinawan nila ang ilaang pagkadismaya kung giunsa ang excise tax gikan sa diesel nga gibayaran sa mga jeepney driver ang gigamit sumala pa aron punduhan ang magarbohong panginabuhi sa pipila ka opisyal o bisan sila mga anak nga nalambigit sa kontrobersyal. Dugang pa niya, dili insakto nga sila ang nagpasan sa kalisod sa magarbohong kinabuhi sa mga kurakot nga opisyal sa kagamhanan, samtang ang mga tsuper sa jeep ang halos tibok adlaw nga mikayod aron lamang mukita aron dunay panggasto sa pamilya. Kini sumala pa niya ang pinakaunang hinungdan kung nganong sila ang mulusad og halapad nga tigil pasada, samtang nauna nang gianunsyo sa usa ka transport group nga piston ang ilang nationwide transport strike batok sa kawian sa umabot nga adlong Huwebes, Setyembre 18. Wala na sa kustodiya sa House of Representatives ang gitangtang nga Bulacan 1st District Assistant Engineer JP Mendoza. Gikumpirmar kini ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ang presiding chairman sa House Infrastructure Committee nga nag-imbestigar sa maanumalyang flood control projects kagamhanan. Sumala pa niya mipahawa na sa kustodiya sa Kamara si Mendoza niadtong Setyembre 12 human siyang mihangyo og permiso gikan sa ubos balay Balauranan aron tugutan siyang mobisita sa iyang pamilya. Una na usab nga mihangyo sa Mendoza nga sa tanang mga magbabalaod sa gipahigayong pagdungog sa Infracom alang sa iyang seguridad tungod sa nadawat sumala pa niyang hulga sa kinabuhi gikan sa usa ka hitman. Mainumduman nga si Mendoza usa sa DPWH engineer nga nagbulgar sa multi-bilyong kantidad sa korupsyon sa flood control project. Usa-usab siya sa upat ka kontraktor nga nagatubang sa reklamong graft sa Office of the Ombudsman. May kalabutan sa maanumalyang flood control project sa Bulacan. Nagpasaka og pinakabag-ong mga reklamong kriminal og administratibo ang kampo sa pamilya Duterte batok sa tag-as nga opisyal sa Marcos Administration og police officers sa Office of the Ombudsman kagabong adlaw Lunes Setyembre 15. Kini adunay kalabutan sa pag-aresto sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Marso 11 sa kasamtangang tuig. Sa 160 ka pahinang affidavit complaint giakusahan ni Davao City Acting Mayor Baste sila si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, DILG Secretary John Vic Remulla, DND Secretary Gilbert Teodoro, National Security Advisor Eduardo Anyo o uban pang mga opisyal sa kasong kidnapping, arbitrary detention, grave misconduct o uban pang mga pagsupak sa balaod. Gihinganlan usab isip respondent sa reklamo mao sila si former Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil, former Criminal Investigation Detection Group Director Major General Nicolas Torre III, Prosecutor General Richard Anthony Fadulion, DOJ Undersecretary Nicolas Felix T. ug uban pang mga pulis ug justice officials. Nakalatid usab sa reklamo nga pag-abot lang sa kanhi presidente sa nasod gikan sa Hong Kong, uban ang mamiyembro sa iyang pamilya ug si kanhi Executive Secretary Salvador Medaldia ang puksanong kining gidala sa Villamor Air Base. Hugot nga gibantayan ang ilang oras. Ayha gisakay sa eroplano paingon sa The Hague, Netherlands nga walay due process. Gihikawan usab sumala pa niya ang kanhi presidente nga gilayong maka-access sa medical treatment luyo sa iyang gihambin nga seryosong diabetic condition. Nagsugod sumala pa kini kang acting Mayor Baste nga ipadayon ang kaso tungod kay nagpabiling paghihapon ang iyang amahan nga nakabilanggo sa ubang nasod og dili kaya nga ang kanhi presidente nga magpasaka sa naasoing kaso.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihukman sa kadaghanan sa mga huwes sa Korte Suprema sa nasod sa Brazil ang kanhi presidente sa nasod nga si Jair Bolsonaro kon Bolsonaro kaniadtong niaging semana tungod sa iyahang kalihukan sa 2022 nga eleksyon. Sumala pa sa Korte Suprema sa nasod nga guilty si Bolsonaro sa pagpangulo og kudita sa gobyerno pinagi sa paghimo og lakang aron nga ma-overturn ang resulta sa 2022 nga eleksyon aron mo pabor ngadto kaniya. Tungod niini gihukman si Bolsonaro nga magserbisyo og hangtod 43 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa kasamtangan wala pa gikumpirmar nga makaapilar si Bolsonaro sa iyang kaso sa Korte Suprema. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakalutan sa mga eksperto sa Israel Antiquities Authority ang usa ka mosaic floor sa Kfar Qasim nga haduol sa Pitak Tikva. Ang naasoy nga salog parte sa usa ka balay nga gipanag-iyahan sa usa ka Samaritanhon nga ginganlan og Minander. Ang sumusunod ni Simon the Magician nga naila sa pagbayad ngadto sa mga apostoles aron nga mapalit ang gahom sa Espiritu Santo. Ang naason na diskubrihan makatabang aron nga mailhan ang kinabuhi o kalihukan ni Simon nga Magician nga gitawag nga amahan sa sikta nga ginganlan og Gnostic. Nakalutan usab sa mga eksperto ang floor entrance nga adunay Greek inscription nga masiltub nga adunay kahulugan nga good luck sa pinulungang Ingles. Ang naasoy nga pagkadiskubre mao ang pag-abli kung nag-abli o koneksyon ngadto sa pagwali sa mga apostoles o pagkapot sa mga Samaritanhon sa pulong sa Dios. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong gi-monitor sa Pag-asa ang duha ka low pressure una, ang anaa sa nahimutang sa 460 sa amihanang bahin sa Coron, Palawan. Samtang ang isa ka low pressure area anak ni mahimutang sa 190 kilometros sa silakang bahin sa Juban, Sorsogon. Ang easterlies o hanging habagat localized thunderstorm mao'y makapikto sa dagan sa panahon sa mga dapit sa Luzon o dinhi sa Mindanao. Ang Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Quirino, Nueva Vizcaya, Metro Manila, Mimaropa, ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Cagayan Valley, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, BRMM, Socsargen, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region. Ubang bahin sa Mindanao ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katakatag nga mga pag-ulan, epekto sa extension sa low pressure area, easterlies o hanging habagat, ingon man localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:57 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noribi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.